Adlaw nun sab ganyo diha mga kaigsunan ko kay Kristo. Kinansab si Rico Rivera o kini ang Lamdag, ang Catholic Forum. Aga hisigot na sab kita karon about sa atong pagtuong Katoliko. Ngutanan kita nga nung Katoliko man gyud sa katao. Agi sumada sa atong mga pagtuon nung Katoliko man gyud ang atong dapat nga barugan nga pagtuo. Tungod kay akong i-summarize kung nganong Katoliko gayod. Tungod kay ang Katoliko nagahupot sa mga rason kung ngano. Ang una, nagatuo kita sa usa lamang ka Dios ug adunay tulo ka personas. Ang Dios nga nagbuhat sa tanan apil na sa kinabuhi sa tao. Ang kaduha, adunay kalag ang tao nga walay katapusan. Ang tao makahimo og rason. Karason siya siyang kaugalingon. Makabalo siya sa insakto og sa sayop. Kini nga kabubuton buhat sa espirituhanon. Nga kagahuman sa kabubuton sa tao. Or spiritual faculty. Ug dinhi nahisakop ang atong kalag. Ug wala kini magaagad sa mga butang kalibutanon. Mga ang kalag, walay kamatayon o immortal. Tungod kay gikan man sa Dios ang atong kinabuhi ug ang atong espirituhanon nga kagahuman sa kabubuton, ang tao obligado nga makabaton og relihiyon. Relihiyon ipasabot ang iyang kalambigitan ngadto sa iyang magbubuhat, honor and adoration. Ang ikaupat, si Hesukristo ang ikaduhang persona. Nagatukod og simbahan sa tuig 33. Nga ang tanan kinahanglan magpahisakop. Iyang gibalaod nga kinahanglan ang tanan mutuo og magpabunyag aron adunay kaluwasan. Ang pahisakop sa iglesia nga ang gibuhat nga mao ang Holy Catholic Church. Kinahanglan bunyagan. Ang bunyag mahuman ang dalan aron mahimo kang membro sa mao nga gitukod niya nga simbahan. Gikan sa Marcos 16:16. Bunyagan sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Gikan sa kang San Mateo 28:19-20. Ikanom, usa lamang ka simbahan ang gitukod ni Hesukristo, dili mga simbahan. Nga naghupot kini sa kahiusahan, kabalaan, kamakaylapon, or Catholicity, o apostolikanhon, or apostolicity. Mao kini ang marka sa simbahan nga gitukod ni Hesukristo. Basin sa sunod magahisgot kita nining maong upat ka marka sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Hesukristo. Subo lang palandungon kay gituis man kini sa kalibutanong kaalam nga nagaguba sa tinud-anay nga pagtulunan sa simbahan. Kinsay naguba niini mao ang Vatican II nga mao'y gibansagan nga revolusyon sa Holy Catholic Church. Kini lang si Rico Rivera o kini ang Lamdag, ang Catholic Forum. Kung wala ka pa ka-subscribe, please support ang channel. Singon niya na, magpadayon kini, aron usad niya na. Bisan sa ginagmay, kabalo kita sa ginagmay ng pagtulunan diya sa simbahan. Daghang salamat, Ave Maria.